Siya auto na adapt sa... Masa may ko ikalagad ni mo? Kanang pwede mo ko nimong react ako sa kuang video nga gi-upload ko nga Kuya Religion makaluwas ba? Ano pwede man nimong react ato? Ay react nyo ko ana brad, kaya wala man nagitudlos Biblia nga ang relihiyon di makaluwas. Wa sa gitudlo sa Biblia brad nga ang religion makaluwas. Wala may mabasa sa Biblia nga dili makaluwas ang relihiyon. Way mabasa brad, pero masaktan. Sige, masabtan. Karon akong pangutana, kana Santiago 1:27 ang relihiyong putli. Para langit na, para impierno. Ang tana ko no. Ay sa klaruhod sa kuan na ni ako ba clarification. Kana Santiago 1:27 nga ang relihiyon nga putli para impierno na o para makaluwas? Sakto na. Makaluwas. Ay sa, ako sa mutana. Ako isa ra man ni ka pangutana ko clarification ra man eh. Ayaw sabtang gilisod-lisod ka na ko Kanang Santiago 1:27 paliw kog basa si Bible sa diabe para maklaro na to. Santiago 1:27. Balik ako na basa ako to. Santiago 1:27. Sige. Santiago 1:27. Pure religion and before God and the Father is this. Pure religion. Kanang pure religion. Makaluwas na sa kanang pure religion nga giingon dia, makaluwas na o makaimpierno? Kani ay siya mangutana sa kanimo. Clarification rin ako. Isa ra man nakapangutana before ka mo proceed sa pangutana, mo clarify sa ko. Kana bang gibasa nimo para impierno na o para makaluwas? Ay wala ang imong pangutana layo kayo sa gibasa ng bersikulo. Layo kayo gibasa ang bersikulo, di ba? Nag-ingon ang bersikulo diya nga pure religion, di ba? Nga imong pangutana wala sa gibasa. Kasi wala sa gibasa. Kana bang pure religion ba nga imong gibasa? Namas gibasa kung gipangutana, wa man ko mangutana litson baboy kay di man litson baboy na tong isyo. Na ay pure religion. Pero imong pangutana wa mahaong sa imuhang gibasa. Hao man na. Ako basa. Hao man na. O kaluwasan no? Di wala man ko mangutana og kaluwasan ba nang nagisgot man nagkaluwasan di wala. Sa tanong tawanan. Brad wala man dili man. Oy. Pure religion under fail before God and the Father is this. What do may nga pure religion can save? Mao lagi, di ba nagisgot man nag pure religion di ana? Tama mali. Sakto, pure religion. Naramdaman na. Kanang pure religion nga giingon dia, para impierno na o para makaluwas? Supak ko na yung pangutana. Sa supak. Tubagalang. Kana bang pure religion para asa man ang pure religion nga gibutang dia gisulat ni Santiago? Para ilaglag sa impierno na o para langiton? Wala lagi mag-ingon dire nga maka-imperno, makalaglag. Ang giingon dire pure religion. Okay. Kumingon ka ni kag pure. Okay, sige, basahin na lang ko, Brad. Ay sa imong religion pure na. Ikaw kaingon, dili ako. Imong religion pure pa na. Utana ko nimo. Pure. Ikaw kaingon, dili ako. Pure, yes or no? Ikaw giingon, gipamulong mo. Mura bitaw, Brad, kuhaon ako ning sa paminaw sa kuhaon ako ning filosofiya ni paminaw sa kugi kay ka maminaw, kugi kay ka mangutana pero dili ka kugi maminaw sa kuntubag. Kuhaon ako ning panghuna-huna ni Kristo ba. Ningon si Kristo, nangutana si Pilato nga, hari ka ba di ay? Nitubag si Kristo, giingon mo. Wa po na yung utana kanimo. Pure ba na imo religion? O di giingon mo? Dayon. Isa pang utana naman Ikaw. Sorry pang utana. Ang imong pang utana, makaluwas ba ni, makalaglag. Ang imong pang utana, wa sa gibasa. Sige. Tinuod ba ning wala sa Biblia, bra, dili pwede iwali? Dili doktrina nako. Sige. Asa mabasa sa Biblia? Relihiyon di makaluwas, sitas. Way mabasa pero nay masaktan. Atay.
Way mabasa pero naay masabtan. Tay mabasa pero naay masabtan. Mabasang masabtan. Sige. Sige, way mabasa pero naay masabtan. Sige. Kanang unang kanang Santiago 1:27 unsa may pagsabot nimo ana? Nga kanang relihiyong putli da masabtan ba nato nang maimpirno ang tao ana o malangit? Kani wadi gibutang diri nga ma-imperno. Sa wala ko mangutanag na bay gibutang dia masabtan ba nato na dia nga maimpirno ang tao o masabtan nato diyang malangit ang tao? Wasan mag-isgot diri og kaluwasan. Porbida. Oh. Kasi porbida. Wa kay makita diri nga malangit ang tao kung naay pure religion mo. Ha? Wa kay makuha dira. Unsa man ang pure religion, Brad? Unsa may pagsabot nimo ng pure religion? Putli. Putli nga relihiyon. Oh, inyo religion putli na. Ale sa wata mangutanag unsang klaseng relihiyon nga putli na inyo habag amo. Kadire lang ta naka-isyo. Brother, dire ta naka-isyo sa gitawag na to og relihiyon makaluwas ba dili? It doesn't mean unsang klaseng relihiyong makaluwas sa amo bag inyo. Pasugay ka mangko niya. Sige, ani na lang, Brad. Pastor man kano? Pastor. Imong gibarukan sa Santiago 1 versikulo 27 nga iyuha na relihiyon putli ang dagay palahubog. Lagay sa pastor man kano? Akong pangutana nimo, Brad, unsa man ning terminong relihiyon? Asa man gikan nga pinulungan? Sa Biblia? Ako mangutanag sa Biblia ba? Unsa man ning term religion? What do you mean by religion? Kanya asa ni nag-ugat kaning pulungang religion nganong naay relihiyon? Sige daw. Sa Biblia. Wala ko mangutana nimo asa nga source nimo nagikuha, Biblia bag libro ba dictionary ba unsa? Isip pastor ga tuon man kas pagka-pastor kay gasupak-supak paminaw sa ba? Isip pastor ga paminaw sa ba? Okay. Isip pastor nagtuon man ka. Okay, di man kumutuog wa ka eskwela ani. Unsa man ning gitawag na tog term religion? Term religion na unya. Ikaduha, asa man ni nag-ugat ning terminohang relihiyon nganong naay relihiyon? Asa na to? Sa Biblia ba nakukaon? Problema na nimo kasayin mo nakuhaon. Kung sa Biblia, asa ta manimba? Si asa manimba? Kalahi mas imong tinubagan. Relihiyon akong gipangutana, simba imong gitubag binuang na. Unsa yung giingon? Ang akong giingon, asa man gikan ning terminong religion nganong naay relihiyon? Unsa may meaning di aning relihiyon? Ikaw unsa yung meaning sa religion? Ay naunsa ako na may no ipangutan-on nga ako ikaw akong gipangutana binuang na. Unsa yung meaning sa religion? Kaya sa Pastor ka, unya wa ka kaybaw? Dili man pag-ugat ako sa meaning sa religion. Ang focus sa religion. Gisulat man na sa Biblia imo man gibasa pure religion kanang term religion unsa man na. Dili doktrina na mo ang pagtuis kung unsa na riyo wa man. Na Ginoo ko. Nakasabot. Nakaibalo ba kag unsay Biblia siguro, brad wa? Biblia ay sa. Leo, ada ko ana kung Biblia oh. Unsa may synoptic gospel, brad? Pila ka buok na? Asa nam tao ka nagdagandagan oy? Ako lang kang giklaro ba kay bawo man ka kag Biblia unsa may synoptic gospel nya pila na ka buok? Imong focus ba ang religion dili makaluwas. Nawara. Sa naman tao na tawaan na bisan asa ra man maabot. Ade, bangutan na lagi nako unsa may meaning anang unsa may meaning anang Brad, unsa man? Tingnan mo gud ka nga religion makaluwas sa akong gisupak na dili makaluwas. Amo lagi basahin lagi ko ug unsa may meaning daya ng relihiyon nganong dili man na makaluwas. Nganong naa may relihiyon unsa man ning term religion asa man ni gaugat nga pinulungan? Gikan ba ning pinulungan Binisaya, Sinobano, Inilonggo unsa man ni? Dili na mo ang religion tukion ba maayo. Ang akong ibarugan nga reliyon dili makaluwas ka ang reliyon wa na nagpakamatay sa cross para mobayad sa atong sala kana mo'y gub-a ay nagdagandagan mura magkuan ani klarohon ako mauyon ba kaning giingon ninyo nga ang relihiyon relasyon sa Dios, yes or no?
ang reliyon, relasyon. Di ko yun ano. Sa ato pa namakak na yung mga kauban ninyong miingon nga religion is a relationship to God. Ang reliyon is relationship. Muuyon ba ka aning mga deklarasyon sa inyong mga amigong baptist nga ang relihiyon is mauni ang relasyon nato ngadto sa Ginoo? Yes or no? Dili jud ko mo yun. Napatay. Kay bisan pag naa kay reliyon, kung wa ka mo dawat sa Ginoo, wa gyapon kay relasyon sa Ginoo. Sige. Unsa may relihiyon, brad? Define what is Brad, define what is religion. Sama ninyo, sige mo simba og rebulto. Yes. Ambak lang ambak lagi ta sa rebulto gyapon ani. Unsaon pagka relasyon sa Ginoo. Naaratag relihiyon nya moambak kag rebulto binuang. Ako lang gikuan, ako lang sample. Kung atong daginoto nang imuhang isyu ba pasilan purbidang paita. Para masabtan nimo ba akong gisampol kay saon ta di pagliso sa pagsabot ta sa asa ra kaambak pag mga langaw pag lubot ko na Ikaw ra man na ni ambak ra gali kag rebulto. Kaya gipasabot lang ka para masabtan nimo kay mo sige magagyaw-yaw din. Sige. Unsa may meaning og relihiyon? As a pastor, define what is religion. Dili lagi na mo doktrina. Panalitan ba usa kos membro nimo nangutana ko pastor. Panalitan na membro ko nimo nangutana ko pastor. Unsa man ning asa ako ang gibarugan nga reliyon di makaluwas ka na. Perting gubaan na. Aniha gubuon ako na. Wala kay mabasa sa Biblia nga ang relihiyon dili makaluwas guba ng daan. Unya ikaduha nagisgot si Santiago sa Santiago 1:27 ang relihiyong putli. Kung sakto kag panguna-huna kanang putli dili ginailaglag impierno para langit yun na. Therefore nagi relihiyon makaluwas. Ikaduha Biblia paminaw sawa pagali ko na human usapaw na ka. Naarabas langit di kasulod ning mananapaw. Urbida jud ka di aron. Sige daw. So naapatay Biblia diri sa gitawag na tog saksing Jehova basahon ako niha. May ni magamit tag sa paminaw sa ba. May ni magamit tag Biblia sa saksing Jehova kay para maklaro na to nga mingon Katoliko ra man na natural mo dapig na ninyo Katoliko. Diya. Dili ko saksing ni Jehova. Paminaw sa manggamit kog laing translations Biblia kay para dili bias. Ayaw na saksing ni Jehova. Diya, basahon nako. Gani diya sa ikaduhang hari 17:26-27 ang Dios na ay relihiyon. Unsa man ning relihiyon sa Ginoo maka-impierno ni dili ni makaluwas binuang nang imo. Karon. Asa man di paminaw sa pag ko nya naara ba nas ba sahon akong Biblia ha. Basig matingala no sa gani. Biblia man ka ning atong pangbasihan ani nya ngano man ning mahadlok magagamit kog Biblia sa kadali lang ha. Kana ang relihiyon na kanang makaluwas. Mao lagi. Kung moingon tag walay relihiyong makaluwas, sama ra nga giingnan nimo nga walay Ginoong makaluwas. Kaya ang tinuod ana ang relihiyon mao ang Ginoo. Kaya di lang ka makadawat nga ang relihiyon buti pasabot tinuohan. Tubahin ba sa gikan na seminaro na lang ti ka ha para makahibaw ka. Sige. Ang relihiyon gikan na terminong Latin gitawag religare. Unsa may buti pasabot? Tubahin pagbugkos sa relasyon sa tao nga nahimulag sa Dios. Sa unsang paagi nahimulag ta tungod sa ato mga kasalanan. Mao nang gihiusa ta ni Kristo asa didto sa iyang kamatayon. Basa Roma 6:3 nahiusa ta sa iyang kamatayon. Therefore kung walay Kristo walay relihiyong mutunga ning kalibutan na. Wa. So relihiyon ay nagkikayusa ta. Kani basahan na imong Biblia diya. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Sige. Basahan. Last na ko ni basahon sa Sirak. Itong basahon ni Sirak. Nasa Sirak kapitulo 41 bersikulo 8. Kamo, sinilutan kamo nga mga tao nga walay relihiyon nga mibiya sa balaod sa labing halangdon nga Dios. Ang pangutana giunsa man ni pagsilot. Sirak 35:18 gidugmok sa Dios si bisan kinsa nga walay relihiyon. Kung mao ni baruganan nimo nga walay relihiyon makaluwas, pino pagkastiktik ani. Sakto tong giingon nimo nga nangutana ko nimo unsaon pagtadtad ang pastor kay nama Jeremias 51:23 tadtado ng pastor hingon ka galingon na lang.
Oh, dawa ha. Oo, mo. Galing mo na lang. Sabi pangalo mga Sige. Basaha ang imuhang Biblia. Unang Timoteo 3:16 anang King James version nga imong gidada. Yeah, abo din ang reliyon. So ako mangutana kung saan ang reliyon na kami ba nagkamo? Ang atong issue dire kung makaluwas ba na o dili. Sige, basahan na imong Biblia diha. Nga gitawag na to og King James version. Tanawon na to musakay ba na imong reliyon di makaluwas? Di makaluwas ang reliyon. Sa basaha sa na imong Biblia para maklaro na to. Di kay magsigir tagtabi ani social media nya. Di ra po nimo basahon. Useless na. Sige, masika. Yaw-yaw da. Pastor ka nya wa ka kay bawo meaning sa relihiyon binuang na. Bro, wa dyan na naman doktrina nga apa dyan ko ano, nangamuhang doktrina na reliyon di makaluwas. Sa inyo ha, kay tinukod man nagtao, di na makaluwas. Gisag to pa din yung hayop. Ha? Tinukod na nagtao inyo ha, natural, di na makaluwas. Salmo 127, gawas kung ang Dios may nagtukod sa balay, kawang lamang ang mga gitukod o tao. Piting kawangar, ginang imo diya. Ang tika na nagtukod niya bro, unggoy. Ha? Bitaw, unggoy. Ang nagtukod sa amo Unggoy. ang Dios nga nagpakatao nga mao si Kristo. Sige. Ano to, Timote? Unang Timoteo 3:16. Sige. Dayon. Ha? Niingon man sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, walay makalimod kung unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Moyon ka ana o dili? Unang Timote. Mayong balita akong gibasa ha. Good News Bible ning niya. Ang sa to, Mayo, ang sa to, Unang Timote. 3:15. Tanay mo, murag King James man na, wala ko na des King James ng Bisaya. Lain mo nag-content ng King James. Maigo tas kansa ani. Maigo tas kansa aning the answered my question with a question. Sige. Pangutan-on ka na ko. Unsa di ay relihiyon brad? Ikaw, unsa may meaning di ay? Ana. Mura tanig kanta bitaw nga. The answer my question with question. Probidang paita. Mindota na yung reliyon ng pakli pa. Ay, natural. Kanay mo bulok man na diri sa Katoliko kay nindot. Basa brad. Nasubras ka putli, dagag palahubog. Di answer o kana galing kahoy brad nga walay malaya nga dahon unya walay bungang madaot kuha ng kahoy plastic na. Brad, nasubras ka putli. Plastic na. Nya karon unsaon man na nimo pag-reconcile nga ang gitukod ni Kristo nga ayang gipundok ng mga apostol di man to perpekto. Mayingon pud ka nga way klaro tong ka Kristong gitukod. Dagang palahubog ba? Namay Judas. Kung sa una nagpili si Kristo nga na isa ka bukuda samo ta karon napitindagana na kay mga membro. Brad, ang imo gingon ba putli? Imo na lang tanig ilisan nga Sam. Dili unta putli. Dili Sam, dili putli. Ani kung kanang imuha maingon ka nga sa inyo ha wala nay palahubog, wala nay kriminal, buot ipasabot wala na yawa manintal ninyo. So sumatotal wala yawa mangunay siyang kaugalingong kauban. Maglisod og tinta lang yawa na po. Kay anak panis Ginoo. Dili oy, Brad. Ang yawa, Brad. Yung kasigdasin ba murag bato ba? Paminaw sa Brad. Ang Ginoo gani, Brad, gitintal sa yawa. Ang Ginoo gitintal sa yawa ha. Na-record na sa Biblia ni San Mateo. Asa gali to nga bersikulo, Brad, gitintal si Kristo sa yawa? Gito imong gibasa? Unsa tong bersikulo ha to? Opo ka kay bao. Paitas, pastor. Tama na tas katawa ni ron. Asa naman imo ang gipabasa nako? Di ba? Ako lang gigisukod-sukod ragog kag hibaw bijuga tinod. Sige paklig Biblia na okay kalibutag bersikulo. Unsa man ning ang way kalibutan, Brad. Kailang nagsimbag ng rebulto. Ayaw lagi ambak ka ng rebulto. Ay, wa na paduis. Naarawan tas relihiyong di makaluwas. Siya mo ambak kag rebulto binuang.
kana imong putli nga religion ba? Di ba? Okay, guni ko. Mao lagi na kana inyo ha. Unsa man inyo putli nang inyo ha dili. Adi ni putli among religion. Unsa man na pangdemonyo? Pero ako, Unsa man na inyo reliyon? Pangdemonyo? oy, ang Sa unsa man ang reliyon ninyo og dili putli dautan? among religion dili ni putli kay So kay dili man putli dautan. Pero Oh, tubaga ko. Unsa man ang reliyon? Unsa man ang reliyon nimo og dili putli dautan? among relasyon sa Ginoo sobra pa sa putli. Hindi, wa may klarong tinubagan eh. Mo ni pastor nga tulibagbag. Sige. Baroge mo religion na putli Sige, gibarugan naman nako. Sige, asahi kog sitas karon sa Biblia nga naay reliyon di makaluwas, sitas. Way mabasa litra per litra pero Patay. naay masabda. Okay. Magbasa kog Biblia ha. Basahon ako ning Biblia. Biblia atong basahon kay para makahibaw ka. Litra per litra. Mubasa sa kog na ang religion. mubasa sa kog Biblia, hulat. Pagulat kay mubasa kog Biblia, hulat. Pero ano natin mabasa na si Jesucristo lang ang makaluwas. Unsa may Kasi hindi ba? Oy, paminaw sa. Unsa day kalainan, Brad. Paminaw sa ba. Lagi ba ani sa paminawas ako. Paminawas ako ha. Paminawas ako ha. Ay, di man maminaw ni. Ang makaluwas. Di man maminaw. Anarago na? Sige, paminawas ako ha. Unsay kalainan aning mangluluwas og makaluwas? Ang mangluluwas, siya ang muluwas. Sa unsa may kalainan aning term manluluwas og makaluwas? I-define ko na. Ay ko gingna may ngono pugag may gatudlo ana ko sa meaning. Ang manluluwas gani, Savior ba? Savior. ba? What is the differentiate between Savior and tawag aning ni ang kuan? Kining makaluwas. Sama na ko ba? Dili ko manluluwas, pero makaluwas ko. Sama na. Tanawa, makaluwas man day ka. Unya di ka maluluwas, makaluwas ka. Unsa man ni pagkaunsaan na? Uy, ang manluluwas gani, Savior. Sa ato pa dili ka mo sugot nga ang relihiyon, paminaw sa dili ka mo sugot nga ang relihiyon makaluwas kay para nimo ikaw rin makaluwas. Nangutan na patiwas ako sa kuha. Mura ra kag si Kibuloy ani ron nga claim sa Ginoo. Tana magana ko. Ang manluluwas gani, dongga po, kanang iyaha jud ang trabaho nga muluwas. Ang makaluwas dongga po, kanang dili nimo trabaho pero aksidente nimo sang naluwas. Ana ba? Sa ato pa ikaw makaluwas ka. Daghang mga klase nga kaluwas. Makaluwas ba ka? Unsa nga kaluwasan? Ikaw gaingon nga makaluwas kuno ka. Ikaw gaingon makaluwas kuno ka. Tinuod ko nadungog. Unsa lagi? Di ba ningon ka nga ako makaluwas ko pero dili ko makaluwas pero makaluwas ko sa to libog mo ko ni. Usoy. Kasama na nalubos no. Pwede na ko luwason. Sige, mangutan na ko Brad, mangutan na ko. Na ako'y basahong Biblia ha. Pakita na ko na siya mo. Na ako'y basahong Biblia ha. Kaning Biblia ha. Paminaw sa Biblia man ka atong basihan. Yan, ako'y basahong Biblia ha. The stand gap. Paminaw sa ba. Biblia ang atong gibasa dili ni comics. Religion, manluluwas. Mao lagi. Biblia kung basahon. Naa sa Biblia sa stand gap paminaw sa ba. Paminaw sa. Di man ka maminaw. Mayra man ka mangutana pero og basahan kay Biblia di mo ka minaw. Paminawa ko ha. Naa sa Biblia. Oy, paminaw sa ba? Sige, pangutana. Sige. Naa sa Biblia, the stand in gap Bible. Basahon ako niya. Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8 padung 9. As the saying goes. Paminaw ha. Exercise is good for your body, but religion helps you
In every way, it's promised life now and forever. Kung dili makaluwas ang relihiyon, ngano makahatag sa kinabuhi nga walay katapusan? Sige. Kung dili makaluwas, Oh, giingon dire sa akong Biblia ang gibasa ha, nga ang relihiyon, paminaw ha. Ang relihiyon matod pa. unsa na nga buhok, O mao lagi dili lagi maminaw. Munang musig pangutana. unsa nga Mura buhok, ta ani grade 1 section tambis di maminaw og maestra inighuman magsigig pangutana. Nao, dili ni libro ha. Biblia na oh. buhok ba buhok? Stand in Gap Bible, Biblia na. Sige. Unsa gani buhok? Biblia, unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8 padung 9. As the saying goes, exercise is good for your body. But relihiyon, pero ang relihiyon, ako na lang ni binisayon para makasabot ka. Pero ang relihiyon, makatabang kanato kada higayon. Oh. Maka pasalig siya o kinabuhi nga walay katapusan. Promise life now and forever. Pangutana, kung di makaluwas ni reliyon, nga ano man nga makahatag man sa kinabuhi nga walay katapusan. Sige. Sakto na bro, imong pagsabot may sayop. Wa ko mangutanag pagsabot man ako sayop. Ngano nga ang relihiyon og di makaluwas makahatag man sa kinabuhi nga walay katapusan. Go. Sakto lagi na lagi imo ang pagsabot sayo. Wala ko mangutanag sayop man akong pagsabot. Kay sakto man kaning Biblia nga akong gibasa, ong dili makaluwas ngano man nga makahatag man sa kinabuhi nga way katapusan. Unsa may imong explanation ana? Ang ako explanation na bro no. Imong sabton ang Biblia. Mora jud na. Nabay dili Brad. Nabay dili makaluwas nga makahatag og kinabuhi nga way katapusan. Unsa ma ang imong kuan ba di mo gud mo tarong nga. Oh, sa di mo to. Nagkaka naman kanin trabaho ah. Bi ako ipasabi. Nadi ka ani nga translasyon. Ay, sa buhat din. Si buhat tatanawa ra mo ni pastor nga way kalibutan di ay. Paita. Buhat na mo. Sa buhat. Klaro kay sa kong mga viewers dire kabasa kog Biblia nya mingon kay buhat binuang na. Nakoy Biblia diri pa yaway makana ta tawa wala dira. Say wala dia. Nakoy Biblia diri. Say wala dia. Sige, lain pang Biblia akong basahon. Dili ni siya mo dawat og iyahang dadahang Biblia nga King James version niya perting kuwangag mga libro porbidang paita. Sige, magbasa pa kog laing Biblia dire para masaktuhan jud ka ba. Sige. Yung mga rin sa tadire sa kuwan. King James. Lord, King James ra na imuhang Biblia ang gawiran da brad paita pod. Ya kato pa yung King James nga. Kato pa yung King James nga mga naas mga 1919 katong mga 19th century, 21 century. Mao na no. Programa nila ba sa mga kahanginan ba nga ang reliyon dili makaluwas. Dara, basahon nako. Youth Bible. Aminaw. Youth Bible ha, Protestante ni. Basa gyapon ko, kaduhanan din akong gibasa. Diya. Basahon nako ha. Naasa, paminaw sa. Basahon nako ning Biblia, Youth Bible o Global Edition, Protestant dili Katoliko. Nasa Tito kapitulo 1 bersikulo 1. Basa. From Paul, a servant of God and apostle of Jesus Christ, I encourage God's own people to have more faith and to understand the truth about religion. Sakto sayop. More faith. Ang sa faith ang gisgutan. Lagi maminaw. Akong balik kong basa ha. From Paul, servant of God and an apostle of Jesus Christ, I encourage God's own people to have more faith and to understand para makasabot the truth sa kamatuoran about religion. Pinaagis relihiyon. Sakto sayop. Sakto. God. Kani unsa may pagsabot nimo aning truth about religion? Para ilangit ang tao o para ilaglag sa impyerno? Naawa na sa wala. Tubaga lagi ko maglisod kag tubag. Na ikaw ray pastor maglisod-lisod og tubag ani. Naunsa man ta. So mooyo na ka ana. Brad, ani na lang para klarohon nako. Klaro nako. Mooyo na ka ana nga base sa akong gibasa.
Mo ay paminaw sa ba? Mooyo na ba ka ana nga base sa akong gibasa ang relihiyon na ay kamatuoran, na ay truth. Way kamatuoran sa reliyon. Basahon na kog balik ha, basahon na ko ha. Basahon na kog balik. Wala ko na minaw ni. Ano sa pangutanan ko to ba gani? Kadali lang. Last. From Paul, a servant of God, an apostle of Jesus Christ, I encourage God's own people to have more faith and understand the truth about religion. Kamatuoran diha sa relihiyon. Dawaton ba ni mo ning ang relihiyon ay kamatuoran? Way kamatuoran ang reliyon. Balik ko na kog basa. I encourage God's own people. Ningon man ka walay kamatuoran ang relihiyon. Diri si San Pablo nagtudlo ang relihiyon ay kamatuoran. Karon ang pangutana, asa akong tuohan? Ikaw San Pablo. Ang pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Ginoo mao ang Biblia. Ningon man San Pablo nga ang relihiyon dunay kamatuoran. Dawaton nimo ni imo ni sa likoy. Unsa may kamatuoran sa reliyon? Patay na. Maigo gyapon tas kantaan ni Brad. My question, answered question. Pangutana ko nimo, ako na may pangutanon nimo. Basi maigo tas mga lyrics sa kantaan ni Brad nga. They answered my question with question. Ano na sa mangutanan nimo? Wala galisod din tao ni. Sige, pangutana na lang. Loya. Okay. Pili gusto ng pangutana para maumana ito na ni Dalion kay. About magkas relihiyon nimo ha. Moabot kag ribulto binuang na. Dili, reliyon. Age, pangutana nagrelihiyon. Unang pangutana. Aduna uns reliyon na putli, walay sala, walay palahubog. Unsa? Klaro kay putol-putol imong tingog unsa to? Ingon mo ka ganiha nga reliyon makaluwas. Unsa reliyon nga nagpalansang sa cross aron muluwas sa tuwa sala. Okay, mo lagi ni akong giingon nga basta pastor ingon si propeta Zacarias 11:15 magdala ka pa uli. Ingon na Dios ha. Magdala ka pa uli ng mga kasangkapan sa isang pastor na mangmang. Kadaot paminaw ha. Naminaw ko sa pangutanan nimo, paminaw akong tubag. Ang kadaot ani niya, ang nakaparat ani niya, di kahibaw mo specify unsay mangluluwas, unsay makaluwas. Ganina yang gideklarar nga siya kuno makaluwas. Karon naabay relihiyon nga gilansang sa cross. Ang gilansang sa cross mao katong tinubdan sa relihiyon si Kristo. Roma 6:3 naiusa kita pinaagi sa kamatayon ni Kristo. What is religion? Sawa man mi ana Brad. Tanawa ha. Nahimong pastor pero walay kalibutan unsay meaning sa relihiyon. Paminaw sa ayo sa isag sapaw-sapaw. Masakitan ka sa kung tubag noon.